everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Basta ako, de Carla. Basta ako, kuwang ko sa pagtuo nga mabdos kinas na Ilvi. Ay! Huwag ko gisulti de Carla, ha? Nga nagduda kung dili mabdos na Ilvi, ha? Tinuod ang imong pagduda, Angela. Ha? Unsa te? Pasaylo ako, Carla. Gibuhat ko lang kadto aron lang unta sa pagpatuo nako nga kaya pa nako. Unsa? San Pedro po nga si... Ang kuan pa. Aron unta nga dili ko biyaan ni Derek. Kung mahibaw siyang mabdos nako sa among anak. Hello, eh? Unsa bang gibiyaan man gihapon ko? Gitulis pa gyud. Ate Zab, oy! Maong nabuhat na ko ang pagsamok sa gituhuan kong si Derek imong uyab. Tungod kay gawa siyang sa kapagtulis nimo, gusto sab na ko untang panubagan niya imong kahimtang. Ang bata sa imong sabakan. Unya di ay! Di na ko palabot, ine! Dili! Sumarot? Sapa? May nagilak? Nagilak na siya? Di na ko palabot, ine! Uy, tao din ni Hilak. Abi na kog mananap. Tao gid di ko na siya palabot ini. Yun na pa. Sa silingan ko kaning kwarto. Kung mauna, parehas da iming may problema ani. Pero yun na. Babae ba karon? Kadua-duaan mong tingog na niya. Babae ba na o lalaki ba ka na ron? Dako mong tingog, murag baka. Milapos gid ang tingog din sa akong kwarto eh. Ay, na. Kung magsige tingali na sa gilak, di sa gyud ko makapahuway ini ron. Bye, the Ilvi. Itoy. Yes. You take care of the Ilvi, ha, Itoy? Oh yeah. Ayun, baby, Itoy. Hilom, oy! Samang kay malamoy biya ko nimo, bayana ka. Di na ko palabot, ani ang ila. Ha? Tarong litok ka? Oy! Kung maghila ka, bahala na magduduali ka diha kinilak. Tarungan naglitok na akong kuan ngan. Di ko palabot ana, ha? Di lagi ko palabot. Kana ba tarong naglitok? Na palabot. Palabot yun, ha? Ayaw gid iligas, ha? Di lagi ko palabot, ani ang ila. Na, sige. Hoy, babae. Kuan ba? Mas may pag sayo po ni mo sa paglitok ang word nga palabot nung kang akong pangan, bruhaa ka! Bayot ka? Ah! Siya! Ang hila akong pangan, ha? Ang hila, ha? Ang hila ang isang pitna ko, ha? Ay, pag gamit mo kaglaing kuan diha, eh? Ayo akong pangan nga binanyagan, ha? Litukan na kung mamatay na ko, day. Ganong unya naman ko mamatay na ka. Kaya di man ang hila akong pangan nga nakaregister sa listahan sa mga pangan sa mga kalag-unya nga ampuan, day. Ang pangan magiging binyaga na to ang sangpiton kung litukon kung mag-ampul kas kalag sa namatay. Kay mo man nakarehistro dito sa libros kinabuhi. Matod pa sa kung lula og lulo. Kulmao, ang hila! Di klaro, ang hilo bag, ang hila. Ang hila, ha, ang hila. Nagpractice na kong daan para inikamatay ni mo pohon. Usab ng bayhana, eh. Usab mang batasan niya, eh. Muntira pa majuga, naghila kong kakadiha. Biyaan ta ko rin niron. Hilag lang ko balik ko. Ingon biya ka, ha?
Nga di ka mahimong ikarang usa din hi. Kay mo, oy. Puslan man yan ingon ani ang tanan. Mas may pagbatibo ay ang tanan. Uy, ayaw pangangin, uy. Ang hilo. Simbang ko ka, uy, buhi pa itaong ko na Carla, uy. Ang hilo. Na, saba, asa daron niya ay. Uy, karon pa ko makarealize ta. Ingon basag kaha ko yun ni kasaba no? Sa diyang nihila ko kaganina sa pagbiya ni Heart nako. Ay, ang hilo? Ang hilo di tingali ang naingnan sa iyang paghilak. Kun mao, babae din ni siya, di din ni siya bayot. Na, ang hilo gyud ay. Babae gyud ni siya. Sama basag kaha ni siya nako no? Nga gipasakitan siyang hinigugmang si ang hilo. Ayaw lagi. Saba na kay ka, oy. Saba, grabe na kay ka, magabungog na ka. Kung mila ka, marunong kay kagbakang nag-unga, osto na ba? Ngano na kay mo man in town si Ilvin ako ini ang hilo. Ang hila lagi eh. Lagop yan eh. O baka Angel. Happy to ko kabugtuan ni mo. Bugnoon ba? Bugnoon niyo? Lagot di ako ni mo ha? Bugnoon di ka ron. Ngano laging nakabuhat si Elvira na ko ini. Wako kahibao! Kabauta ka. Oh. Uy, klaro. Ano, biyahan ti ka din hiron. Ikaw tingali may problema di Carla. Uy, ikaw tingali. Unsa? Ganong ako man kuno. Ako na hinoy may problema. Nga ako ning nagpakabana niya. Milaba niya. Oo, ira mo kay ka. Good. Ako, suot man sa kong dailbi. Apan, huwag mo kumuri akong sama, ana. Sama si mong gibuhat ka. Nang lawgaw kasal sa uban. Kanaloy lagi kong ti Elvira. Oo, ira lagi kay ka. Muning nagtago-tago na ka. Aw, kita daing duha. Naangin pa ko. Ang kuyog bang kagod. Mabitaw, di ko yung bitaw. Ang mas may mong buhaton, no? Tumanang sugyo ti dailbi. Nga mag-public apology ka. Ano pasaluon ka sa gwapong si Bruce Reyes kung direct. Ha? Salamat sa paghatod ninyo nako, Densyo. Istoy. Ay, waysa pa yan, madam. Sa uulitin. Malingaw magit ko nimo Istoy, oy. Ikaw pa'y unang mitubag og way sa payan. Oh, apil masab ko nimo sa pagpasalamat, madam. Maong gitubag sabti ka ugay sa payan. Oh, yeah. Hain kay maayo ko haon na lang takang tiglingaw nako. Sure ka, madam? Himoon ko nimong tiglingaw nimo? Oo. Sugot ka? Ay, ayaw lang sa aron, madam. Uy, bata pa kay ko. Maggatas pa ko sa labi. Aw, kanang kuan lang, madam. Next time lang, kung ready na ako. Ha? Ay, Istoy. Na-misunderstood tingali ko nimo. Pero nga bang kasukaon ka man? Ingon yun ko ani, madam. Basta gutomon. Ay, ayaw ka bala ka. Hatagan ko man kamo kwarta para snacks ninyo. Og ang akong utang nimo Istoy, ang pagkuyog nimo nako kaganiha sa carbon. Niao. Imo na. Oh, yeah. Sa kalibo! Nakugunit na gyud ko kwartang may tulo ka tao. Kaya karon ka pa day makagunit og usa ka libo Istoy? Oh, nakagunit na ko. Oh, pagkahuman, akong gitamparo sa tagiya sa kwarta. Ha? Ngano god? Ay, tiyaw mo nang palit siya og baliksing kong mani. Gitaga ako niya ko sa kalibo. Kaya, sa pagtuon niya ako, department store. O, bisan gani sa mga department store, o dagko na kayo imong kwarta sa imong gipalit. Ingnon pa gani kang, way gamay ani ma'am, o sir. Ay, tinuod na. Densyo, Ma'am? imo ni. Ayaw lang, ma'am, oy. Dawata na ba, oy? Muna makag serbisyo publiko nga, dili ka mo dawat og bayad. Dawatan ni. 2,000 ka na. Tayo sa madam. Nganong 2,000 man ang kang baydensyo? Unya ako, o sa kalibo ra. It's amper. Tungod kay may sakyanan siya. Panggasolina ka ng uban. Bisa na, ma'am. Dakor kayo ni. O di naman sabi ni akong sakyanan sa ako ning amo. Basta diha na ka na. Ingon anak ko sa mga tao nga magkatabang nako.
Mulantaw kog utang kabubuton. Usbon ko, salamat sa inyong pag-unong nako. Namo ni Carla. Ma'am, mahimo ba ma'am nga mananghid ko ni mudaan? Kung mahimo ba kong magkapamisita ni Carla sa hotel? Mahimo kaayo. Ambot lang kaha ni Carla. Ha? Oh yeah! Impaka. Tinamaan ka bay. Sige, arisa ko. Usbon ko. Salamat ninyong duha. Oh yeah! Na-speechless ka bay. In English nakato. Bitaw, bay. Ang una-unta ni mong isang hiran mo ko si Day Carla. Kung okay ba niyang pamisitahan siya. Kasi Madam LB ay okay raman. Oh yeah. Kanaog lang ba istoy? Kay nga ako ning amo ang nanawag, amo ko insik. Kung mao, sundan ko lang si Madam LB. At lang ko siya tindahan mag-standby. Kay di na magiging makapanindag man eh. Hello? Sir? Oh yeah! Hello, Carbon! Hi, mga lamas! Oh, mga utanon! Hi, mga prutas! Hello, mga karne! Hi, mga isda! Hello, barangay tanod! Lakas kayong tama, Brad. Oh! Uy! Agoy! Kainkwentrom ka kung barangay tanod ini. Nagtuko tinganin siya akong atrasan eh. Nga, ambas-ambas na ba may ini niya? Maumaoramig dilaan eh ba? Doolong ka ni be. Oops! Hey! Say oops! Papagati ko ka, hey! Oops ka na. Naunsa ka man diya, ha? Action naman tayo magbilyar na imong daang batuta, ha? For your information, mayo kayo kung bruwag bilyar, Brad. Ako nang utana, oy! Hambugiro ni mo. For your information, bod. Mas labaw pa ko ni mo. Yamatra? Unsa may labaw ni manako? Wag ka lang kita. Labaw pa ko ni mo kahiteng. Taas pa ko ni mo. Ako tuod sa. Mas taas ka pa nako. Natural taas ko. Mong ayaw siga-siga din sa Carbon. Kay masiga kong mata ni mo, bro. Ha? Aw, tinuod bitaw. Dako pagag mata kay sa nako. Labaw sa tanan. Mas yungit ka pa nako. Ano? Uy, gihagit ko ni mo, Brad. Tang twist ba ta, Brad? Aron, maila kung kinsay mas yungit na tong duha. Ha? Uy, nagtuo kang atrasan di ka? Tang twist na lang. Bay. Na. Ano ni? Uy, bay. Sorry, bay. Niyaman lagi ka. Ingon ka, gitawag ka na sa amo ni mong insik. Di ang iyang anak, bay. Ang iyang anak lang ni drive sa sakyanan, polis sa ilang gipuyan. Nanoon mo? Nay, gihagit ko ani imong amigo nga mag tang twist kuno mi. Aron maila kung kinsay mas yungit na mong duha. Ay, mao ba, bay? Sure kang nanghagit kag tang twister aning santo tanod, bestoy? Yung ngito ba kay ka? Oh, bay! Hambugiro kay ni siya? Mayo ko na kay siya mo bilyard? Barangay tanod ko na siya? Nga no? Hadlo kog barangay tanod? Ha? Sige, bay! Sige! Ikay pili sa mong litokon. Di pagdali! Mo ba? Okay. Ano sa may pinakalisod, ha? Oh! Yun. Kanagi yung pinakalisod pa din siya. Warong kitang katag ba? Naunsa. Kaya tayo. Sonto, ha? Dara, nunan ko. Saan? Ang relo ni Leroy Royal. Bay! Kay bawag yung kang wako liter R. Kuno si mong gipili. Liter S o liter T ang weakness na niya. Ay, pagreklamo. Kantis magani. Ang pinakalisod maga. Ha? Okay. Kinsay unang munitok sa ang relo ni Leroy Royal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!